Ang Bayanihang Bulilit 2026 nga gipahigayon sa wala pang pagsugod sa klasihanan, malampusong gipatuman sa Early Childhood Care and Development Program sa City Social Welfare and Development Office. Pinaagi sa aktibong partisipasyon ug panaghiusa sa mga ginikanan, mga bata ug mga magtutudlo sa lain-laing ECCD centers nang tumong niini kay ang pagpahibalo sa mga ginikanan bahin sa programa sa ECCD ug sa ilang importante nga papel ug responsibilidad sa pag-atiman ug pagpalambo sa edukasyon sa ilang mga anak. Lakip sa mga nahimong highlight sa selebrasyon ang motorcade nagkadaiyang presentasyon gikan sa mga ECCD children ug mga aktibidad nga gipanguluhan sa mga ECCD teachers kauban ang mga ECCD children nga aktibong miapil sa maong kalihukan. Padayon nga naghatag sa labing maayong serbisyo ang Early Childhood Care and Development ECCD program aron masiguro nga ang mga kabataan makadawat og dekalidad, holistic ug patas nga suporta sa ilang labing importante nga mga tuig sa paglambo. Malampuson usab niining tuiga natapos sa ECCD Bayawan ang 2025 Cycle 15 Supplementary Feeding Program nga nakab-ot ang 98.71% nga pag-uswag sa nutritional status sa mga benepisyaryong kabataan. Kini nagpakita sa epektibong pagpatuman sa programa ug sa padayon nga pag-atiman sa kahimsog ug nutrisyon sa mga bata. Sa pagkakaron, ang ECCD Bayawan adunay na 14 ka standard centers nga nagserbisyo sa 28 ka barangay sa syudad. Dugang pa niini, duha pa ka standard centers ang giplanong tukuran sa Barangay Banga ug Manduaw aron mas mapalapad pa ang paghatag og kalidad nga early childhood education ug serbisyo sa mga kabataan sa komunidad. Gikan sa CSWDO, kini si Rhea Jane T. Puyat, LGU News Correspondent, Ibayo Bayawan, Kita ang Bayawan.